Samtang 100% na nga andam ang Cebu City Treasurer's Office sa pag-abot unya sa official ballot nga gamiton sa Mayo 9 nga eleksyon. Anang report ni Alan Domingo. Dinhi sa ikatulong andana sa Cebu City Treasurer's Office, ipahiluna ang mga baluta lakip na ang mga vote counting machines. Gani maabot na ang mga election supplies nga naglakip sa mga ballot secrecy folder. Higpit nga seguridad ang ipatuman, diin dunay mga pulis nga mobantay 24 oras. Ang natay 4 policemen nga naka-standby sa 3rd floor, kaya tumanato dito ibutang sa 3rd floor. Ug napod sa outside sa City Hall, including kanatong police station diha. Gipadayag sa Assistant City Treasurer nga ang mga VCM mao'y kuhaon sa mga BEI duha o usa ka adlaw sa dili pa ang eleksyon. Ang mga baluta sa adlaw na sa eleksyon ihatod sa mga CDO personnel sa mga polling center. Ang treasurer gud so far sukad sa una mo gyud mo handle sa distribution sa supplies. Mo keep ug mo distribute. Alan Domingo, Balitang Bisdak.